sanan si Auntie Nini Purugoy. Hello, maayong hapon. Ayan. Ti, unsay mo ikasulti ti sa taga-NCIP ti nga kanang niturok naman gyud ning luya na inyong gitanom. Ang among ikasulti kanang sa sunod buwan o sunod tuig mag-harvest nami. Tapos ang gusto namo nga naapo di ang kadugang sa katabang sa NCIP sa amo nga tabang. Unsa pati, unsa pa gusto nimo Nga nga ang gusto namo nga dili kay kanira o kaning kamutan pud namo nga makatabang ang NCIP nga kanang among mga gulayon na sa sunod maka pag-harvest namo ana naapag yun ang ikatabang sa NCIP sa amo.